Bay. Saan ka nga? Buntag sa'yo, kay hinuktok ka man. Saan yung problema mo? Ako, may problema ba? Ay, balik 500 oh. Ay, pagtutuan na ron, bay. Wa na ron si Aquino, ilisda na. Buwan na ko, bay. Kung uya, bay ba? Ka. Di na... Sus, kalipay yung tako, bay, nga nagkauyab mi. Bulan pa na ako, bay, kaya istorya masya, bay, nga. Di ko na siya ginahan ng Pinoy, bay. Di panguling dito, bay. Kaya sambihan ano. Ganahan ko nun niya. Naroon siya sa ulingan. Una, dito. Sikaw ba niya dito? Siya usa. Ko niya. Oo ba? Ang ganahan ko nun niya, bay. Pioneer. Grabe, bay. Iko na dyan ko nakagunit-gunit. Atos kamot o gamay. Danir, pag-dapit. Nagunitan ako. Bungot sa uko. Sa ato pa buling ras kukos kumingking na imong nawiran. Umao lagi, bay. Hindi mo pag-kiss, bay. Wa, dyan ko kiss ato. Sa malasa ni mo ba yay? Nya, kana bay. Iguol magigakana kay di magig siya kaganahan og Pinoy nya. Gusto mo siya pioneer nya. Bay. Huli siguro bay kay ako'y tuon sa sa pubuan ng babae kay sayon ra kay ng babae. Ako mga ko mag-uol nga. Sus. Di man ka mag-uol, bay. Kay wapuhon man sa kanya. Naghan mo kay ka makita ng babae po. Natural. Sige bay, biyaan sa tiga bay. Sige, bay. Saong paagi. Dapat sa makakiss ko ato eh. Grabe ako. Kung tapos kumingking. Totoo eh. Oh yeah. Kakapoy ani. Uy, susaya nga sakit pagkasiksi niya. Ako rin gilakaw-lakaw diri sa kalibunan din. Pagpanguling. Sus. Kapuya na dyan ani. Akong ambisyon man unta kay parinir pero ang akong nauyab kay katumang ilagi niya nga kanang niagianan sa kuto. Sus pero saon man nawao naman jud ako na lang tukuan nun. Nya atuon to na ako akong ulingan dito. Akong bantayan, yung basin mabulha. Akong palit o pagwapang halin ato. May ingon sa kong amigo nga. Magbantay ko nitong yung uyab sa ulingan. Unya. Ang gusto ko Amerikano. What? Timing kay nagpakulor ko sa buhok mo rin kong Amerikano. Hindi mag-atang. Kaya kita ang gusto ko hapar. Kaya kung ganito ito ang bayana. Wala na laing tirada. Nanguyab ko ito sa una. Nga wala ko mapakulor. Wala ko sugta. Karon nagpakulor na ko. Oras na. Anira ko. Gigiagin tumagi. Daan naman yung ulingan. Asuha sa doy. Wala ba ka ang iyaha ato nauling na sa kapil no? Bahala na. Guwapa mo sa gato. Di lang ko maglalas din. Iyay, nara. Wow. Pati ang paa. Wow. Kapig lawas ng pihana, uy. Mauday ng bisyon ng Amerikano. Niyagi na. Sus may gini wa pa gusto ta akong ulingan. Aris ako diari oy magbarog-barog. Barog. Grabe gito ko apang tay. What? Karon ka. Tudas karon. Hi. Ayay. Ako na amigo. Baka namin ang istorya mo siya uli siya kana siya ato. Diri day pa dong. Pantay niya amigo. Buwan na kanid ang bisi. Kung uyab mo berdahan anak yo. Istorya ra mo kung uyab mo. Hi, miss. How much your name? What is that? So what is that? Matog na ko nimo, nigugma ko nimo, harang masulbad ka na imong ulingan, ako'y Amerikano nga imong gipangandoy. Amerikano ni? Oh, Taas pa man ko nimo. Oh my God. sige ko, nangandoy ka na kay Amerikano, dali. Dali. No, Ay. Anong gidagit na niya?
Lahi jud gituyo ni amigo ha. Traido jud ka ni. Oh my god. Ayaw, may mga dili lang. Ayaw paglangas. Oh God. Kalangian ni. Uy, unsa man ni buhay kagamay man ani. Kamay dili man ni pang sakit ay pagpirpiran ni. Kalangian ni. Uy. Naman ni, oy maulan ni. Sa kusga oy para makafeel pag kugami. Wala na lagi ko laing kakusog day. Unsa man ni, oy mo na ni mo kuha ka nako nya maura din niya. Pati na niya. Wa man ko sakit eh. Oh, sakit eh. Mura ra gyud kigwa sa ang tikoy sa kong amigo. Ko sakit eh. Popul dito bi. Bay! Stilan. Bay! Taon. Tabuni na ikaw. Sorry bay, may apay puli. Puli. God. Sorry ka sakit eh ha. Ma kini ako ginako kini. Dili lagi ko nimo badisan. Kadako man ani akay, akay. Dili ka di ka. Ayo atong merkado pati atong gamaya. Dili ka dako ni kayo murag sugong. Wa man ani oy.